sa mga isyong apektado kayo, ang pag-aksyon agad sa mga problemang buhat nyo, at ang pagdadrama na nagbibigay aral, ligaya at kulay sa buhay nyo ay sapat na para sabihing natupad na ang misyon naming maglingkod sa inyo. Kaya naman naging madamdamin ang aming pagtanggap sa balitang ang DXDR 981 RMN Dipolog, ang inyong piniling maging number 1 radio station dito sa Dipolog sa pinakabagong resulta ng KBP RRC Nielsen Survey. Ito po'y karangalan na hindi namin pwedeng makalimutan. Isang panibagong inspirasyon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Sa libro nga giuluhan the Roman Catholic nga sinulat ug usa ka pare nga si Reverend Edward K. Taylor, usa ka CMS sa in English no nga basahon. Matud pa sa iyang libro no sumong pare. This is written on page 3. Catholic is the ancient name by which the Church of Christ has been known for 19 centuries. And his name was given to her not for reasons of controversy to prove something, but because it identifies her uniquely. It was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria, who was martyred about AD 110. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church, a name clearly to denote the church throughout the world in union with the See or Diocese of Rome. It was to stress the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Course, dinig yapon sa
Arimen Dipolog DXDR 981 AM. Makita og madungog usab sa online internet arimendipolog.weebly.com. Ato usbon arimendipolog.weebly.com. Sa gihapon kining ubos nyo nga lagad sa mong tulumanon, Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas. Moingon kaninyos tanang mga daminaw dinhis maong dapit. Mayong udto kaninyong tanan. O diya sa online internet, wa mo nakibalog unsang orasa diya. Sa inyong panahon mo nang mo sa gihapon na kumuingon, have a good day. Pizza 28 no, sa bulan sa Oktubre tuig 2012. Mga ikala, mga ginikanan, mga kasama, mga tinahod, nga tigpaminaw. Sa miaging Domingo, wala ta ka live program. Tungod kay wa man day sugang dagitab no. Wala tay kuryente. Mauna nga wala tay nahimong programa sa miaging Domingo. Apan karon, may bisan dunay kabilinggan gamayng gipamati no sa panglawas. Apan na ay napaghapoy nahibilin nga munang nakaako ta sa paghimog hapon o tulumanon karon isip padayon sa ato ng kaakuhan kaninyo no matag Domingo. Mga igala, mga ginikanan, ang tema mahitungod sa mga imahino mga larawan, labi na sa pagyukbo, wala pa man yun nato ni gitibawas, kaysa gikaingon ko na marathon discussion atong himuon ani ka tema kay usa ni sa pinakaunang issue may labot na sa pagtuo nga mao'y hinungdan nga ang tinuhuang Katoliko gibiyaan o gitalikdan sa daghanan nato mga kaigsunan. Apan nabantayan ninyo sa atong intro karon no, sa pagsugod yun. No, sa intro yun, pagsugod yun sa itong tulumanon karon, atong gibasa ang sinulat ug sa kapare nga sa in English no. Ang maong pare mao si Reverend Edward K. Taylor sa KZMS sa basahon niyang giuluhan the Roman Catholic nga ato kining mapalgan sa pahina 3 sa maong libro. Ato ning gibasa tungod kay kining maong libro usapon ni sa gamiton sa ato mga igsuong nahimuwag. Partikularmente ang kusog kay mukutloan mga igsuon na itong mga Iglesia ni Cristo kon INC no? Sa ilang mga tulumanon sa radyo o bisan gani diha sa ilang Pasugo magazine. Nga naman kay sa ilang pagkutlo ni ini nga maong basahon ng mga higala mga ginikanan situlat ug sa kapare. Ang ilang paggawi ni ini, pagbasa ni ini, ilang ipalutaw sa mga naminaw nila o sa mga magbabasa sa ilang pasugo. Nga kini kunong maong basahon sa maong pare, nagtug-an lang kuno sa usak ka tinuod nga impormasyon nga kining tinuhuang Katoliko dili gyud tinuod nga tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Ngano man kay matud pa nila, matud pa kuno sa maong pare sa iyang libro lagi Roman Catholic by Reverend Edward K. Taylor sa pahina 3 niingon man siya. Catholic is the ancient name by which the Church of Christ has been known for 19 centuries. And this name was given to her not for reasons for controversy to prove something, but because it identifies her uniquely. It was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria, who was martyred about AD 110. Mga igala, kung sila mo'y mubasa ni ini, ilang ipalutaw sa mga naminaw nila o silang magbabasa, nga tinaw kuno kaing pahayag nga ang nag-invento ni anang pangalang Katolika, unang migawi ni ana mao si Obispo Ignacio sa Antioquia dito sa Syria. Nga namartir niya itong AD 110. Di mundo kay si Obispo Ignacio man kuno may unang migawi ni anang
pangalana nga Katolika. Di mo do dili gyud kuno si Kristo mo gyud nagtukod anang Iglesia Katolika, pero medyo conflicting ni siya nga pahayag usab kay do na putay na nabasa og nadungog sa pasugo nila og sa mga sibya pod sa ilang mga tulumanon sa radyo nga gani do na tay record nga miangkon man pod sila, no? Ilang man pong gidawat nga kining tinuhuang Katoliko sa sinugdanan mao ni ang tinuhuang gitukod gyud ni Kristo, pero nawala na ang iyang pagkatinuod kay nanudlo naman kunog mga dili mao binalitad. Conflicting kay ug moingon nga si Obispo Ignacio mo'y responsable nga namugna ning Katolika, dili gyud si Kristo, kay siya may unang migawi ni anang pangalang Katolika. Mga ginikanan, mga higala, mga suking tigpaminaw, kung atong ayuhog basa, pero bisag di naman ni gali kaayo nato ni siya ayuhog basa, kay bisan pagani siguro og elementary grade basta makasabot lag in English. Ang ilang style, ang ilang paggawi ini nga maong basahon, usa lang kapag twist o sa pag o kanabang pag say binisaya ana sa Cebuano anang pagtuis, usa ka pagtuis, usa ka kamatuuran nga gipadayag sa maong basahon. Nga naman granting si Obispo Ignacio gayod, no, kay mo may gipahayag sa maong libro sa maong pari nga si Obispo Ignacio sa Antioquia may unang migamit anang pulong Katolika. Posible man po ni nga sa iya lang nahibawan o sa iya bang nabasa si Obispo Ignacio may unang migawi, pero watag hibalo kung doon na pa'y laing migawi pero wala lang mahibaw mo nang wapod ma-record niya nga mauna, no? Pero granting nga kining giingon sa maong pari nga si Reverend Edward K. Taylor nga si Obispo Ignacio gyud may unang migawi ni anang pulong Katolika. Pero kung siya manggani may unang migawi ni ana, no, atong kuan kay mo may napahayag dia sa kasaysayan, no. Mao ba nay ebidensya, mao ba nay kana bang pruweba nga siya mo'y responsable nga natukod ng Iglesia Katolika dili ang atong Ginoong Hesukristo? Mga igala, kung atong basahon, no, atong basahon ni pag-usab hinay-hinay uban na sa atong emphasis o unsay kay kahulugan na ini. Si Obispo Ignacio igo rang migawi o ingnon talang gamiton naton ang pulong invento sa termino nga Katolika, no? Siya migawi anang termino nga Katolika paghingalan sa pundok nga gitukod ni Kristo. Na anang gitukod ni Kristo gihinganlan lang niya og Katolika. Muna granting nga siya may unang migawi anang Katolika, pwede ba nato ingnon ba nga ang pundok nga gitukod ni Kristo gisiprahan o sila pa sa laing termino gibunyagan o gianggaan ba gihinganlan niya Katolika? Di mo do kung atong sabton mga higala mga ginikanan, kay ang iglesia man nga gitukod ni Kristo mao ang gihinganlan niya Katolika. Therefore, kung atong ayuhon jud huna-huna, ang iglesyang gitukod ni Kristo o ang iyang paghingalan ni ini Katolika, maora. Kay mauman ang pundok nga iyang gihinganlan, mauman ang gitukod ni Kristo. Sama ba pananglit ikaw karon? O bisan ako, ang ako yung pangalan Shelbert, no? Shelbert din gianggaan pug ko og Bobby. Then sa dako-dako na ko nga mo sibya-sibya na to sa radyo, na apod tay call sign nga Veritas. Awahin na ang pag-angga-angga o pag-alias-alias na akong Veritas, pero ang pangahan yun na akong unang gigawi-gawi, labi na kay mo'y gipangahan sa akong ginikanan kanang Shelbert o kanang angga na ko nga Bobby. Muna'y nauna nga pangalan nga naila ko sa amo ang dapit o sa among balay. Usa ako mga classmate diya sa eskwelahan, muna Bobby, no, sa balay Bobby kay angga man ay itawag. Dayon diya sa eskwelahan kanang atong first name yun nga Shelbert.
Unang pangalan na ang nauna nga nailata, Silbert. Pero sa awahin ng pangapanahon ng labay na tungod kay naa naman punta siya sa radyo. Aktibo man ta sa radyo, nag-call sign puta og Veritas. O hinganlan putag Veritas. Buot ba ipasabot? Tungod kay lain ng mga pangalan na Bobby, Silbert ug Veritas, wala ba pagkasabton nga tulo na katao kana si Bobby, si Silbert ug si Veritas? Dili no mga higala, mga ginikanan. Usara si Bobby, si Silbert ug si Veritas. Nganuman? Kay ang gihinganlan og Bobby mao man si Silbert, og ang gihinganlan og Bobby og Silbert mao ra man pud ang gihinganlan og Veritas. O na tulo ka managlahi nga termino o pangalan apan usara ang gipasabot. Mao po na kung atong basahon o kamo kung nabasa na magyud nako bisan di pa nako sublion, mao magyud ang gipasabot sa maong pare nga nagsulat. Dili kay siya mo'y nagmugna sa maong pundok nga siya mo'y nag-ingon pag-ingon niya katolika ni mo pay pagkatukod sa maong pundok nga katoliko. Dili mga higala kay ngano man. Matod palagi no akong usbog basa no. Matod pa sa maong libro no sa pare sa pahina 3 no sa librong giluhan Roman Catholic. Catholic is the ancient name. Ang katoliko kuno nga pangan. Gali, adjective ni, di ini pangalag tao, no? Universal, but pasabutan ni. Adjective, no? Pangalan ni nga gahulagway. Gahulagway, unsa ang pundok nga gitukod ni Kristo. Sama nang mayong bagag balaan, no? Balaan nga iglesyang gitukod ni Kristo. Sama nang dia sa unang Korinto 14:33 nga matod pa ni San Pablo, ang iglesyang gitukod ni Kristo, iglesia sa mga balaan. Gitawag niya sa ilhanan o kinaiya. Muna gitawag na itong descriptive name. Gitawag niya sa usa ka pangalan nga naghulagway unsa ang iglesyang gitukod ni Kristo o iglesia sa mga balaan. Mao po ni ang paggamit ni Obispo Ignacio. Kining paggamit niya sa pulong Katolika, dili ni ang pangalag tao nga giilisa ng ngalan ni Kristo, dili. Kay mayong kag Jesucristo mo na pag ngalan ni Kristo, personal name niya. Pero mayong kag Catholic, meaning kinaiya sa iglesyang gitukod niya. Paghulagway, sama sa giingon ni Pablo, iglesia sa mga balaan. Dili na pag-ili sa ngalan ni Kristo, no? Matod pa niya, Catholic is the ancient name. Karaan na kaining pangalana nga paghulagway. Matod pa niya, by which the Church of Christ has been known for 19 centuries. So, ang Church of Christ kuno nga na ila for 19 na ka siglo na ila ni ining pangalang Katolika. So, iyang gitumbok nga ang Catholic maunang Church of Christ nga maong gitukod ni Kristo. Nga matod pa niya, and this name was given to her not for reasons for controversy. Kining paong pangalan nga Katolika, gihatag ni, dili aron pag nga ato ning hunaon nga aron dibatihan nato ni, no? Not for reasons for controversy to prove something, but because it identifies her uniquely. Dili ni gimugna ning termino ha parang atong lantugian o atong aron dito magkasinabot ani no. Gihimo ni aron maila siya no ang simbahan o ang iglesyang gitukod ni Kristo ni ining kinaiya. Okay, siyempre but pasabot adang Katolika, universal, makailapon, di ba? Kung atog yung ayuhon og taltag ning maong istorya no mga higala sa maong pari, matumbok nato nga gani kini katumanan ni kining gi invento ni Ignacio nga paghulagway nga Katolika o universal. Katumanan man ni sa giingon rapod sa atong Ginoong Hesukristo nga kung atong sabton mao ni ha sa Marcos 11:17 nga matod pa niya, and he, Jesus, taught saying unto them, is it not written, my house shall be called of all nations the house of prayer? But you made it a den of thieves. Katubang ang templo
sa Dios nga gihimong merkado sa mga tao niadto no na sa Bag-ong Testamento na mabasa sa Mark 11 verse 17. Nga sa dihang nasuko ang atong Ginoo, nasuko ang Dios kay ang balay alampuanan gihimo man nilang merkado sama pastaguanan sa mga kawatan. O nang giingnan sila sa Ginoo, di ba nasulat man na gikutlo man niya ngani wala gali siya sa ilang panahon nang magkutlo si Kristo gibutangag numero kay wa pa may numero ang kasulatan sa una no awahin naman ni gikutlo niya ang daang kasabutan nga di ba nasulat man na nga ang akong balay paganganlan og balay sa pagampo og ahlang sa tanang kanasuran una nga but pasabot niya nga ako ning balay, ang balay sa Dios, balay kini sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Nya ato na ba nang gisubay og asang bahina sa daang kasulatan na niya gikutlo na sa Isaiah 56 bersikulo 7 basaha ra ninyo. Isaiah 56 bersikulo 7. Mabasa na to nang ang balay sa Dios. Paganganlan kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Muna gikutlo ni Ginoo parang tahuron nila ang balay sa Dios, balay gud sa pagampo. Nya para ni tibuok kalibutan paganganlan og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. So mao na mga higala. Pagahinganlan kunog alang sa tanang kanasuran ang balay sa Dios. Nya kining balay gud sa Dios kung ato ning tan-awon diri sa balaang kasulatan duha ang gitumbok ani. Either balay nga kanang templo o building o kanang balay nga ang gipasabot mao ang katawhan sa Dios mao kanang iglesia o simbahan asa man na mabasa kanang balay nagpasabot og simbahan o church o iglesia na sa 1 Timoteo 3:15 ang iglesia sa buhi nga Dios mao ang iglesia no ang iglesia sa buhi nga Dios ang balay kuno sa Dios mao ang iglesia sa Dios no. No basahan ninyo unang Timoteo 3:15 nga kanang simbahan mao ang balay sa Dios o ang iglesia. Narabatoy nag-ingon ako nga sayop kuno ka veritas kay kanang simbahan building ra na dili na katawhan lahi ng simbahan lahi po ng iglesia. Ako siyang giingnan nga mao na ibot pasabot ana brod kanang simbahan lain na siyang pinulungan mo tingali kung wa ko masayop mo na atong binisaya pero ang lunsay yung binisaya ana katilingban na yung kanang iglesia ang simbahan mao ra po na ang laing hubad ana pagpasabot church o iglesia minya kay ang church nagpasabot man sa duha sa building nagpasabot sa building o kana pong katawhan so ang simbahan kay mao man na ang church. So ang simbahan po, duha po ang ipasabot, either building o katawhan. So sa pag-ingon sa Ginoo, di ba, ang akong balay, paganganlan, kinig balay sa pagampo o alang sa tanang kanasuran, kana kinahanglan matuman yun na, kay mo may gusto sa Ginoo. Kay kanang mabasa na to sa basahon sa Korinto nga gitawag ni Obispo o Apostol Pablo ang iglesia o iglesia sa mga balaan then sahay tawgon po niya iglesia ni Kristo say tawgon po niya iglesia sa Dios mga pulong na sa usalang kaapostol nganong moingon si Pablo sa laing bersikulo nga iglesia sa Dios kay Dios man ang atong Ginoo then Dios po ang iglesia niya iya man pud sa Dios po ng iglesia sa Dios. Niya kay doon na may mga nakabig nga mga taga Antioquia mo nang sa itawgon po nag-iglesia sa Antioquia. Doon naman po'y nakabig dito sa Corinto, iglesia sa Corinto. Doon na may mga hintil nga nakabig, tawagon po iglesia sa mga hintil. O lain-lain ang pagtawag ni San Pablo sa iglesyang gitukod ni Kristo, di kay usara, no? Pero kung mangutana gyud ta kanang gikan gyud sa baba ni Kristo unsa may gusto niyang itawag sa iyang simbahan o sa iyang iglesia. Kanang sa Marcos 11:17 kay gikan gyud sa baba sa Ginoo.
Letra por letra, Marcos 11:17, di ba ang akong balay paganganlan kini o pagatawgon kini balay sa pagampo o alang sa tanang kanasuran of all nations? Mga igala, tinaw kayong pahayag na sa itong Ginoo. Kinanglan matuman na. Og natuman gina ni adtong 110 AD kining kutlo-kutloon nila sa atong mga igsong iglesia ni Kristo. Nga mayon sila si Obispo Ignacio may unang migawi o miinbento anang pangalang Katolika. Granting lang nga siya may unang nag-inbento anang pulong Katolika. Pero ang terminora mo iyang giinbento. Pero ang kahulugan, dili si Obispo Ignacio mo yung nag-inbento. Kaya sa may kahulugan ng Katolika Universal o lukob sa tibuok kalibutan. Wala pa mag-inbento si Obispo Ignacio anang termino o hubad nga Katolika. Daan ang gipamulong na sa atong Ginoo sa Marcos 11:17 nga mao na ang iyang balay o iglesia pagatawgon o paganganlan og lukob sa tibuok kalibutan no Marcos 11:17. So wala pa mainbento o gawian ni Obispo Ignacio kanang pulong Katolika nga nagkahulogag lukob sa tanang kanasuran. Daan ang nasa huna-huna o gilitok yun sa atong Ginoo kanang pag-ingon nga ang akong balay o simbahan paganganlan og alang sa tanang kanasuran. So, ang giinbento ni Obispo Ignacio mao lamang ang termino o ang hubad. Pras ba ng mga hubad-hubad natong na ay Aleman, Latin, o unsa pa na diha, Binisaya. So, pagdaghan kayo itong pinulungan ron, Waray, unsa pa na diha, Arabic. Hubad-hubad na ang mga termino, mga tao rin gagawi, ana. Ug mao na giinbento ni Obispo Ignacio kanang hubad nga Katolika. Pero ang but ipasabot ana dili si Obispo Ignacio nga giinbento. Kay wa pa si Obispo Ignacio naggamit anang pulong Katolika daan ang naasuna-huna sa atong Ginoo. Nga matod pa niya no Marcos 11:17 di ba ang akong balay o simbahan paganganlan kini balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran o tibuok kalibutan. Universal. So ang gihimo ni Obispo Ignacio niadtong 10 AD, katumanan lamang kadto sa kagustuhan sa atong Ginoo nga ang iyang simbahan o katawhan o ang iyang iglesia pagatawgon kining balay sa pagampo o para sa tibuok kalibutan o universal. So, mga igala, dili si Obispo Ignacio mo nagtukod sa pundok ni Kristo. Si Kristo ra pod mismo, siya igo rang ga-describe ani nga kining iglesyang gitukod ni Kristo makailapon niya. Tinuod mo pod. Kay kung dili makailapon, sa manibot pasabot nato sa iglesyang gitukod ni Kristo para ra sa usa ra ka dapit. Dili para sa tibuok kalibutan. O ingnon na lang pareha sa daang tinhuan nga para ra sa mga Hudeyo. Mao bitaw tong sa daang kasabutan ang katawhan sa Dios gitawag tog tinuhuan sa mga Hudeyo kay para tos mga Hudeyo. Diba? Exclusive tos mga Hudeyo. Kung hintil ka, wa kay labot. Diba? Mo man to sa Old Covenant. Nya mo to, permirong ang mo na ang gisentro sa daang kasabutan. Pero sa bag-ong kasabutan, gusto sa Dios, gusto sa Ginoo nga ipalukop sa tibuok kalibutan o para sa tanang tao nga kanang wala nagipinig. Muna nga sa atong komentaryo ni ini mga higala as a Katoliko, mao ni gusto ni Kristo nga itawag nato nga kinaiya siyang simbahan aron mapalahi mahibaw nato ang dakong kalainan sa Old Covenant nga pundok sa Ginoo og sa New Covenant nga naman. Kay katong sa Old Covenant mo tong gitawag tog Jewish religion kay para ras mga Hudiyo. Way labot ang mga hintil. Sa bag-ong kasabutan, dili kay para sa mga Hudiyo, kundi para sa tibuok kalibutan, mao na ang gusto sa Ginoo nga timaan sa pundok nga iyang gituko, dili iyang ngalan. Ano man? Kay ibaw na gud nga siya goy gatukod, di na malalis nga iglesia gyud na ni Kristo. Pero ang gusto gyud niyang itawag sa iyang iglesia,
kanang timaan nga unsa ang kalainan sa iyang iglesia o iyang pundok nga kalainan nga dako sa ikumpara ni sa daan. Kay sa daan gitawag man tug tinuhuan sa mga Hudiyo, gusto po niya nga ang kinaiya nga lahi sa daan mo po'y gusto niyang ipatawag nato. Unsa man gusto niyang ipatawag nato kanang iyang kinaiya siyang simbahan nga dili para sa mga Hudiyo kundi para sa tibuok kalibutan o universal. Pagpalahi na para mahibaw-an nato nga ang simbahan din niya diri sa New Covenant dili para sa mga Hudiyo lang kundi para sa tanan, para sa tibuok kalibutan o universal. Mao na nga ni tumaw ng pulong Katolika o universal. Dili na aron unta lang tugian na to nga aron biyaan na tong simbahang Katoliko kay mugna-mugna ra na ni Obispo Ignacio o tinuod gimugna niya ang hubad nga Katolika. Pero ang buot ipasabot ana wa pa siya naa na sunahon na sa Ginoo. O gani matud pa niya naa man as daang kasabutan ingon siya, di ba? Nasulat man na nga ang akong balay paganganlan og balay sa pagampog alang sa tanang kanasuran. Nga ato ra ba nang nasakpan asan na niya gikutlo na sa Isaiah 56:7 basaha ra ninyo. Isaiah 56:7 na gikutlo stong Ginoo. Nya kung ato ning tiwason pagbasa no subli mga higala nasamot na gyung naklaro na gyud noong kayo no. O gingon diri Catholic is the ancient name. Karaan kay ini nga pangaan nga pag-ila sa simbahan kuno nga gitukod ni Kristo no, by which the Church of Christ has been known for 19 centuries. And this name was given to her not for reasons for controversy to prove something, but because it identifies her uniquely. Gigamit ni pulong Katolika para ma-identify ba siya nga lahi siya, nga mauna siya, ikumpara sa daan o ikumpara po sa mga kanabang mga nagsiak-siak lang kinaon naman po yung mga heresies abang ni bulag sa pundok ngayong gitukod mo ron daghan nga bitaw ning tinuhuan ron. Mo nag-ingon diri, it was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria, who was martyred about AD 110 no. Usa gani ka martir gani no. Kung atong hunahon nga di man ta motuoan ni Obispo Ignacio nga martir man eh. Kabalo ba taon siyang martir? Kanang gipatay tungod sa pagtuos Ginoo. Hindi ta motuo na. Nya sa atong hibaw-an ba sa history kini si Obispo Ignacio direct gyuni nga tinun-an ni San Juan. Basaha ra gyud ninyo sa church history mga higala bisan mga Protestante gali. Di mo supag ana. Na ako nabasa nga sa mga librong Protestante ilan ang gidawat ng istoryaha sa history. Nga kini si Obispo Ignacio tinun-an yun ni San Juan. Na martyred na itong 110 AD kay mga si San Juan kinalasan kong apostol ni Kristo nga nabilin, di ba? So probably na yun. Direktamente yun tinun-an ni Saint John. Munang ako gali papilion ko asa man ko maminaw kung manudlo og tinhuan. Diha ko sa mga tao nga maminaw nga wagay kadungog bisan sa hagawhaw na lang stingog ni San Juan, o dito ko sa tao nga nakakita gyud personally ni San Juan kini si Obispo Ignacio nga may unang migawi anang pulong Katolika. Mas maminaw ko ani niya kay kasaligan kay naagod Kristo naagod San Juan iyag yung nahinabi personally. Giingon diri it was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria, who was martyred about AD 110. Sus kining tuiga wa pay Muslim no, wa pay Islam kay ang Islam mga 6th century naman no. Wa pay Protestante na samot kay ang Protestante 15th century naman. 16th century. Orthodox diha naman sa 10th century no. So wa pa. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church, no? Now, kaniklaro kayo ni mga igalaw. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. Ang simbahan kuno nga gitukod ni Kristo sa unang higayon gitawag og Iglesia Katolika. Therefore, mga higala, ang gitawag og Iglesia Katolika, ang Iglesia rapod nga gitukod ni Kristo. So ang Iglesia nga gitukod ni Kristo, ang Iglesia Katolika maura.
Kay sama nga si Simon gitawag og Pedro ni Kristo, dili man duha ka tawo si Simon ug si Pedro. Usa ra man. Si Saul pod, si Saul gihinganlag Pablo, di man duha ka tawo si Saul ug si Pablo. Si Saul mao ra man po gihinganlag Pablo, so usa ra ka tawo si Saul ug si Pablo. Mao na mga higala. Si Pedro, di ba Simon man yun na siya, hinganlan siya si Pasa ramay ko ni Kristo. Na nagkahulugan ra ba nagbato, rock. Nagsimbolo sa pagkapangulo po niya si Santo Papa o labong ministro, pero dila na mo atong topic ron, di ba? Sa sunod na pod. So mao na mahigala, no, the church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. Muna ang mabasa na to sa pasahon ni Reverend Father Edward K. Taylor. Ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo sa unang higayon natawag og Iglesia Katolika. Nya itong 110 AD ha, no, mga higala, mga ginikanan. So, mga higala, ang iglesyang gitukod ni Kristo mauning Iglesia Katolika. Kay mo man ni ang gihinganlan og Iglesia Katolika, kining iglesyang gitukod ni Kristo. So, dili na lain-lain mga higala, bisan pagkinsang pilosopuha, bisan pagkinsang estudyantiha, ma-elementary man o ma-high school. Bisa kung saon ni mo na sabot ng sinulat sa maong pare, ang simbahan kuno nga gitukod ni Kristo gitawag og Iglesia Katolika. Di modo ang Iglesia ni Kristong tinuod og Iglesia Katolika maora. A name clearly to denote the church throughout the world. Mo man yun na. Kaya mo manay gustos Ginoo nga pagatawgon og lukob sa tibuok kalibutan ng yang simbahan o iglesia, no? Kana sa Marcos 11:17. Adi man ta mo supak nga kung muadto tas mga basahon nga gisuwat la ni Pablo, lain-lain ang iyang paghingalan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Gitawag niya Iglesia ni Kristo sa Roma 16:16. Tawag po niya Iglesia sa Dios. Iglesia sa mga balaan sa unang Korinto 14:33. Daghan king katawagan ang iglesyang gitukod ni Kristo kung ihulagway na sa usa ka apostol. Pero kanang gikan gyud sa baba ni Kristo mga higala, kanang Marcos 11:17. Nabang mingog si Kristo ba atong pangutanon unsa man gusto niyang itawag nato sa iyang pundok. Siyempre mga higala, atong naapas ang descriptive name o kinaiya sa iyang iglesia nga dakong kalainan nga mapalahi siya sa daang tinuhuan. Usbon ko unsa tong kalainan sa daan o sa bag-o? Ang sa daan gitawag og tinuhuan sa mga Hudiyo o Jewish religion. Kay para raman sa mga Hudiyo. Sa bag-ong kasabutan gitawag og Iglesia Universal o Katolika o Katolikos. Kanang Katolika gikan mo na sa combination sa kinatsila o Grego, Katakulos o mga higala, mga ginikanan. So mo na ang gusto sa Ginoo ang kadakong kalainan, mo nang ganahan siya na nga mo na atong itawag ug mo gina natuman gina ni Obispo Ignacio og kanagi pang apirmar na og natong 1870 ba to sa Vatican napalig-on kana mga marks sa simbahan o kinaiya sa simbahan. Yung po na ikatingala kay bisan dias Biblia sa Jeremias giingon nga butangig mga elhanan ang dalan, butangig mga timaan. Kamo na nga atong simbahan doon yung mga timaan. Kay kung mingon lang kag Iglesia ni Kristo, pagkadaghan ra bang gadaladala ang Iglesia ni Kristo? Di ba no mga higala, bisan na mga igsuo na tong protestante gagawi-gawi anak kanang Church of Christ, natawa na ilang simbahan, di ba gihinganlan po ng Church of Christ, United Church of Christ. Niya ang Church of Christ ron pagkadaghan na ay Church of Christ nga nagtuo si Kristo dili Dios. Kana Iglesia ni Kristo, no? Napoy Church of Christ nga nagtuo ra pod ni Kristo nga Dios, lahi-lahi daghang gingadala na. Nagkaroon unsaon na to pag-ila sa tinuod nga puros mo na ang gada sa nga ni Kristo. Di maila na to nas timaan. Sa may timaan. Sa may mga ilhanan sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Kay ingon ra kag ngalan ra niya pastilan. Bisan ako pili ko maghimog pondok ngalan po na ako iglesia ni Kristo. Diba press anang kwarta god mga higala, mga ginikanan. Unsa may ilhanan nga kanang imong kwarta dili peke.
ang ilhanan ba tungod kay gimarkahan og 100 and maupong kolor violet o unsa diya? Mao man ang ngalan, maupod ang kolor, tinuod na day na. O kay gadalaman sa ngalan ni Kristo, tinuod na day na. Dili oy, tanawa sa ilhanan, di ba kanang kwarta, tanawa mo nimo unsa timaan sa tinuod nga kwarta. Di lang ka pauwat tungod kay parehas og kolor, parehas og ngan, tuo na day ka. Dili oy, tanawa sa unsay mga timaan sa matuod nga kwarta. Inana pud ang Iglesia ni Kristong tinuod, dunay mga timaan. Una, usa. Dayon kanang Katolika kay mo ginay gustos Ginoo. Paganganlan og alang sa tanang kalibutan. O universal. Dayon apostolika meaning katunggigan jud sa mga apostol kay og mayong kag imong pundok ron tinuhuan na tukod lang 1914, 1872, 1844 na unsaon pagka-apostolik ana. Dako kay gap per century na tukod ni Kristo unya mayong kag 16th century ra imong pundok nagsugod. O ika 10 nga siglo ba? O karon na pagalimangan nga tukod nga pundok ron sa akong pagka-apostolika ana kung karon ra na natukod pres karon ako pod palit kog Biblia ana namon ko Biblia din aron magkakwarta po ko kan dili mapaingon nito sibot simbahang Katoliko nang diri gyud mapaingon ako atukod po kog akong pundok no din gamiton po nako ng Biblia nya may mong kumutudlo aning Biblia moingon ba pud mo nga tinuod niya akong pundok kay nagtudlo ko sa Biblia dili na original. Kung baga Central Bank pa na, lahi na nga Central Bank. Dili na itong Central Banks Pilipinas yun, no? Inana mga higala, dili ta pwede magama gamito na to ng Biblia. Mo man na daghan yung tinuhuan, kay mo man gihimo ron sa ato mga igsuong daghanan. So, mga higala, mga ginikanan, mo na ang kamatuuran, may labot anang pulong Katolika. Nang ako sang ni set aside sa ako sa may tungod sa larawan in fact kay nasa gunso na po natutog hisgot ako ning gilabas ni una-una na kog balik ning isyuhan ng mga higala maginikanan kay naamong koy na meet dia sa online internet nga kini mo gisgutan mahitungod sa termino nga Katolika nga dili na kuno tinuod ni Iglesia Katolika kay ilisan kuno ngalan ni Kristo. Kay nga Iglesia ni Kristo gyud kuno untay itawag nganong gitawag magkatolika di giilisan ang ngalan ni Kristo. Da nga atong tubag ana kung masabtan lang unta ang atong basahon dili na giilisan ni Kristo. Wala na to ilisi ang ngalan ni Kristo kay kanang yung kag Hesukristo pangalag tao na. Una gitawag og personal name. Kung moingon tag giilisan og Katolika, na dili man na personal name ng pulong Katolika. Adjective man na. Pangalan nga naghulagway. Wala na to ilisi ang ngalan ni Kristo. Sama ra lagis giingon ni San Pablo nga iglesia sa mga balaan giilisan ba ni Pablo og balaan ang ngalan ni Kristo wala oy. Kay ang pag-ingon niya nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo iglesia sa mga balaan, igo ra man niyang gipasabot nga ang iglesia ni Kristo balaan. Nga ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan. Dili kay giilisan ang ngalan ni Kristo. Mao na kanang moingon sila nga sayop kuno ng Katolika kay giilisan ang ngalan ni Kristo di na tinuod. Kay kanang pulong Katolika dili man na pangalag tao, adjective man na unsa nang adjective. Pangan nga gihulagway unsa ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Paras pa nako ang ako ngalan Silbert. Pananglito karon nagtan-aw mo nako gigwapuhan mo nako tawagon po ninyo gwapong tao nya kanang inyong pagtawag nako gwapong tao mo na ba nay pag-ili sa akong ngalan nga Silbert dili oy gitawag ko ninyo gwapong tao kay mo na inyong nakita nako pero amot tinuod ba na bitaw joke lang na inana pod o kana lang lagi bisan ikaw karon mangutana ko nimo kanang imong ngalan ron maoral ba gyud na ang pangalan nga gitawag nimo sa imong mga higala o basi gitawag bukas laing ngalan pero dili na kaduha ka tawo usara mao na ang kamatuoran may labot na niining paghingalan og Katolika sa simbahan nga gitukod ni Kristo mga higala mga ginikanan no giingon pagali dinhi The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church and named clearly to denote the
the church throughout the world in union with the See or Diocese of Rome. It was to stress the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. No? Samot nung tuyo ni ini para mapahimug-atan ba ang panaghiusa sa simbahan nga lukop mo nang gituyo nga giinbento ni Ignacio kining hubad nga Katolika. Ako gimbutang nga hubad ha. Kaya kung mayong Katolika pag inbento niya anang ngalana mo pa'y pagkatungha sa simbahang Katoliko, pundok ang Katoliko, di na mao. Ika na bitong bata. Paghingalan sa bata, dili man kay ang bata nitungha tungod sa ngalan niya. Nga na ang bata, uhira iyang ngalan. O maguning uban, ilabang ipalutaw ba sa ilang mga listener parang mubiya ang mga Katolikos pagkatoliko nga ay ang nag-imbento ng Katolika si Obispo Ignacio Manday sa to pa kanang Katolika dito na sugod ni Obispo Ignacio. Dili man na mao. Kana laging bata uhi man niya ngalan. Wala pa iyang ngalan na siya. Ya mulutaw man kung basahon na to ang sinulat sa maong pari, ang simbahan raman po ni Kristo mo'y gihinganlan ni Obispo Ignacio Katolika, di usara ang iglesyang tinuod ng gitukod ni Kristo, Iglesia Katolika. Ang lisod, kining mga pundok ron nga awahira gipanghinganlag, Iglesia ni Kristo, Pentecostal, sa punang mga Assembly of God nga mga pundok nga dili si Kristo gid mo'y nagtukod niya, gihinganlan sa ngalan ni Kristo, kana mo'y lisod. Na kung imong ayuhon dyan nagtanaw ng mga igala ka ng mga pundok nga awahira ron mitumaw, nya gihinganlan sa nga ni Kristo, unsa may tumatawag ana. Na ako pananglit magtukod kog pundok ron, itudlo na ko ning Biblia, dahil hinganlan na kog Iglesia ni Kristo po. Unsa man kong klases pagkatao. Dili si Kristo mo'y gatukod niya, nganlan na kog nga ni Kristo. Unsa man kong klases tao ron. Di mangingilad nga naman, di good si Kristo mo'y nagtuko niya, ngalan na kong Iglesia ni Kristo. O kanang Iglesia ni Kristo nga natukod niya atong 1914, kisa may gamugna anak si Kristo ba? Dili oy. Kung tanahon ni mo si Igsoong Felix Manalo, katong iyang mga kauban, nga nung gihinganlan manas nga ni Kristo. Di ba na panglimbong sa mga tao? O mga igala, no, pasailua lang yun kung saon nga mo manggid po ni ang atong nakuha nga kamaturan. I-prove lang po ni kung sayop ko na i-prove ninyo. Magsulat mo ni Veritas sa iyang programa o di ba ka mo magsulat mo o inyong i-publish das newspaper o pisag asa nga i-prove ninyo nga kining gisulti ni Veritas sayop ni di ni tinuod. O kanang natukod nga Iglesia ni Cristo ni adtong 1914, si Kristo ba'y nagtukod ana? Tanawa di ba kung ato galin tanahon kana si Igsoong Felix Manalo pagkadaghang tinuhuan na luksuan ana una Katolika din Protestante din na Church of Christ din na Adventist din nagtukod na din yang pundok din nganlan din nga ni Kristo di ba na pangilad mga higala pero anong wala man lagi na dakpas gobyerno kaya wa may labot ko ng pagtuo di man mo dakop ang gobyerno o panglimbong sa tinuhuan pero kung but na hunao no para nako bali maulaw tas Ginoo na di na to himuong kriminal na mga taong mangingilad sa tinuhuan. Inood no mga higala maginikanan o imo lang yung hunahunao no kining komentaryo na pinilusupon niya to pero mo maginay tinuod kay ngano gud ang atong gobyerno of course wa may gilabanan nga tinuhuan. Pero kung atong estudyuhan maayo ang tinuhuan pagkadaghan kay mangingilad imagine, basa lag Biblia din unsay nasabtad din tukon deg pundok deg nganlan deg Assembly of God, nganlan deg Iglesia ni Cristo, born again kay naas Biblia. Di ba na pangilad? Di ba na parehas ra anang uy ay Central Bank ramay makahimo og kwarta. Nya maghimo putag kwarta ron. Wa na tay katungod kay wa na tay authority. Mga igala maginikanan. Pero dako kay tang challenge ani mga Katoliko kay daghan kay ta mga pagtulunan nga wala masabti nga kung dili putak katubag mo mura putag ingnong dili tinuod niya ato, di ba? Para sana mingon kung tinuod pang Iglesia Katolika nganong daghan mang buluyagon. Nya unsa may tubag na to ana? Kay ngano sa pagtukod ni Kristo siyang iglesia. Buot ba di pasabot nga ang mga membro dili pwede magkasala? Nga puros buutan na ng mga membro. Dili man po na mao. Nga naman, kaysa dusi lang gani ka apostol, nga nung naman lagi gahudas. O nga si Kristo man gapili anak puro.
Iya, kung imo bagay tanaw ng sa Book of Corinth, sa Korinto, pagkadaghang mga sakop sa iglesia ng gipangsaway ni Pablo. Kaya dili mo tuo, mga badlungon. Dili mo na prove nga kung ang iglesia katolika daghang buluyagon, di na tinuod nga gitukod ni Kristo. Para sa na sa imong pamilya ron, panalitan, ikaw, ginikanan, mga buutan mong pagaginikanan, di inyong mga anak badlungon. Niya, buot ba ipasabot nga, di na tinuod ninyong pamilya, kaya na ay mga badlungon ni mga sakop. Ang kasaysayan kung history ng mga higala, tinaw kayo nga kini Iglesia Katolika mo gini original nga gitukod ni Kristo. Nagkataon lang nga na mga badlungong pare, na mga badlugong sakop, na mga lukso, o na dili magtinuod, na ay musupak sa iyang mga pagtulunan, mo nang dili mahayo atong panglantaw siyang simbahan. Pero dili na to ingnon nga tungod kay daghang badlungon, dili na si Kristo may gatukod ana kay mura ra gilubag na tong kasaysayan na. Kamo mo yun ay tinuod. Unsa mang simbahan nga ang iyang kagikan nga magani jud pagbalik panahon sa mga apostol, wa man gyud kilaeng iglesyang nakita simbahang katoliko ra man gyud mga igala. Wa lang yun siya masabti. Mo nang giakusahan sa daghan kay mga akusasyon. Napagali mo akusar nga War of Babylon ko no. Iglesyang bigaon atong simbahan. Hindi naman na mao kay ang gatong gihilagway nga Babylon mo man to ang pagan Rome katong sa wala pa ma-Christianize. Mo to ang bigaon nga gitawag og Babylonia, dili ang simbahan, lahi ang simbahan, lahi pud tong pagan Rome na duha man gud ang Roma sa dihang na Christianize, pagan Rome ug Christian Rome. Ang Christian Rome mo na ang church. Pero kay ang church gikumpuni ra mga tawo nya naman po'y magpabadlong, pero naapoy mga dautan diya sulod simbahan. O bitaw kung basahon nimo ang San Mateo kapitulo 13. Gihulagway ni Kristo nga ang iyang gingharian diri siyuta sa dili pa siya mobalik, duha imong makita. Iyan ang gisimboluhan, trigo o kanang mga sagbot. Ang trigo mao na mga maayo, mga sakop nga nagmatinumanon. Ang mga sagbot mo tong wala motuman, nagpakadautan, mga higala mga ginikanan. Para gali nako mo no nay prueba nga kining simbahang Katoliko mo gining tinuod kay mo man na ang paghulagway ni Kristo. Eh kung maingon karon nga kana imong pundok puros buutan, na magduda naman nung kuana kay dili man na maong gisgutan ni Kristo. Basahara God San Mateo 13:24 nga to sa 30. Di ba gihulagway ni Kristo nga ang iyang gingharian diri siyuta, doon na gyud mga sagbot, to pabuluyagon. Doon na po yung mga tarong, muna mga trigo. Nya karon kung moingon ka nga kanang imong iglesia puros buutan, walay badlungon, na magduda na gyud noong kung di gyud na maong tinuod nga gitukod ni Kristo. Wala po ta mag-encourage ninyo nga magpakasala mo kay ang iglesia na amang gyud badlungon, dili na kay wala man ta suguas kino magbinadlong ta, natuman lang na. Kay naman gyud magpabadlong. Mangayo lang jud kog pasaylo no mga igala mga ginikanan kung ang atong tunada paglaban lang yun sa tinuhuan nga Katoliko. Ako ginoon yun, dili yun noong ko neutral, basta maghisgot nagkamaturan. Kaya kung maghisgot ko tagkamatuuran, usara may kamatuuran. Unya ang kalibutan ron, gi-offer sa kalibutan, daghan man kunong kamatuuran. Nya lain-lain na ay kamatuuran nga si Kristo dili Dios. Na ako no'y kamatuuran nga ang tinuhuan walay mga larawan ug dili mo mohangyo sa mga santo sa ilang panabang sa ilang intercessory power. Kamatuuran mo na nila nga ang tinuhuan ko no dili pwede magbunyag og bata. O tinuod po na sa uban. Ang kamatuuran ko no nga okay ra dili kuno sala ang paggamit og contraception. Kamatuuran po na para nila. Naunsa man ing kamatuuran dahil sa Dios lain-lain magsinumpaki ay mura ba na atong mura ra maghimo na to ang Dios murag bakikaw? Walay klaro? Dili mo na maghisgot kalig kamatuuran usara. Munya kung mulaban ko aning kamatuuran sa Dios, natural mabayas jud ko. Pero akong siguroon nga mabayas ko sa Tinoo, dili ko mabayas sa dili tinuod. Mananglit kamo karon ang inyong dipinsahan kanang sayop nga mga pagtulunan. Bias mo sa mga sayop nga pagtulunan, pero para ninyo dili mo sayop kay tinuod mo na para ninyo. Mo nang kinahanglan magsusi ang tao parang di masipyat sa pagbayas
sa pagpili og unsay tinuod nga tinuhuan. So akong dawaton ng mga higala nga si Veritas bias ko sa tinuhuang Katoliko. Kay usara man ang tinuod, usara man ang Dios mo nang mulaban jud ko sa tinuod. Pero kung mulaban ko simbahang Katoliko ha, wala na magpasabot nga giapil na kog laban ng iyang mga abuso. Kay I believe sa history, doon ay mga abuso sulod simbahan. Hindi ko mulaban ana. Mo bitaw kining among grupo diri sa Pilipinas gitawag ni Catholic Faith Defenders. Nanalipod mi sa pagtuong Katoliko, dili mi Catholic Abuse Defender, no? Lahi ng CAD, no? May kag CAD, Catholic Abuse Defenders. Dili mi CAD. Ang amo CFD, Catholic Faith Defenders. Ang pagtuo mo among gidipinsahan, dili na mga abuso. Kaya kung mag-isgot ang mga abuso, pastilan, pagkadaghan, dili malupikan pud ang Katoliko og pagkadaghan og badlungon, no? Kung magkontis og padaghanay og badlungon naas Katoliko. Magkontis pug pagkadaghanay og buutan naaga pud sa Katoliko ngano man. Kay ang Katoliko per century pagod niya imo nang ipon tong mga tarong sa unang siglo ikaduha ikatulo Katoliko dili malupigan ang Katoliko padaghanay og buutan. Padaghanay pug badlungon na naapod mas daghan pud kay dugay na gud siya. Nya po siya pud daghan kung kanang sako pa lang. Kung daghan nagtipasi, daw pila na kasako, mas daghag tipasi, di ba? Umaw na ang simbahang Katoliko na atanan. Pero dilibot pasabot kung dunay buluyagon, di na tinukod ni Kristo. Nganong naay buluyagon tungod kay naay dili mutuman, naay magpabadlong. Parehas sa usa ka pamilya, bisag buutan ang nanay og tatay, pero kung ang anak magpabadlong, naagi badlongon. Mo na nahitabo sa simbahan nga gitukod ni Kristo na ay nagpabadlong mo nang dunay buluyagon. Okay no mga igala, wala naman tayo igong panahon. Sa sunod Domingo, kung itugot paghapos Ginoo nga makapadayon tas itong tulumanon, mubalik ta no, atong ipadayon itong tema mahitungod sa larawan. Ako lang gipalahi karon kay naay na concern nato da sa internet nga gilantugian ang pulong Katolika. Muna nga to nang gituki karon ng mga higala mga gidikanan. Okay no, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang inyong ubos nga lagad sumong tulumanon. Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan, sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Now reaching Filipinos all over the land, all over the world. RMN Live.